Gusto ka mamatay? Tay, Oh, masa ng lugar diri atay? Hadlok man kaayo. Kung sa kadlok atong lugar tay, masadlok diri atay. wala problema diri okay, dagan mga balayo. Tay, anong alam mo ka diri amo puyo? Tay, Di naman ko na kontak na ko sa kumpare. hindi mo po ka nangitag karintahan tay nga namay do ulit sa tuang. Nakakuha do. Di na mas pare diha. Adto ta niyo puy, wat adto siya, puyo. Tay, Oh, asa pa man dapit tay? adi hara unahan oh, ilan ni kumpare pon yung ay bali niya dia. Yung! Ay, balik guys. Ano na lupabot niya mo? Mahigit, dali, sunod. Lingkod sa mo. Dali, pre. Lingkod sa mo, pre. Siyempre, ikaw ba nung pre mo niya, asawa, pre? Di ako ning anak. Oh, nakadako naman yung mga anak na, pre. Okay lang gud, pila na katuigan. Kanino, gamay, pumuntusan namin ako yung mga asawa. Dali, lingkod sa mo. Lingkod sa mo. Wala. So, okay na mo na, pandri, pre. Okay. Mo naman itong bakalti kwarto da pre nga. Isa ka kwarto na pa sala gamay pre, pero pwede na siguro nga da pre. Problema pre. Pero ganahan mo muluto da ba? Pwede pa pre. Na pwede rin apuan gamay pre. Pwede na to ni aris gamay. Kuha na to ni kulungan yung mga piso pre oh. Oh, Para sige, maka sige. kuhan mo lungag-lungag ninyo. Bay sa itong trabaho yung gingon ako ba? Oh, Dawat ka. Gingan akong busing. Pwede na ka magsugod ugma. ay, salamat Oh, pre. kay ako naka-leave magkuron kay sa kabulan. Akong gipilapan akong leave. So pwede na ka maka trabaho ugma pre. Oh, sige. Sugot na to sa busing pre. Tingnan na ako. Oh, sige pre. Sugot ko ba? Ay. Relax mo kung sa kabulan pre. Kay kapoy na pud ko ba. Sige, kay maka-trabaho po kayo apoy pangonsumo ra ko Oh, ba. sige may pre. Nya, diyan na ka dire. Oh, sige pre. Magkuhan po mo, asikaso mi sa Oh, mga sige gamit. pre, kay yung gamit ko pwede na isulod Oh. niyo dito na pamuntay mo kwarto to. Okay na tong kwarto da pre. Limpyo na. Pwede ko Oh. matuom Oh, sige, pre. Mo. Oh. Sige pre, biasa mo. Ilang si magagang ha, biyansa ka. Sige ah. Yan, naturuan mo nitong mga gamit. Tay, Hmm. ngawal di kasi trabuhan itong dito sa tuwa dapit. Okay, kuhan ko po. Kanang nangita ko lain po katrabahoan. Kaya nagkuhan masi pare nga naikuan mo ng trabaho dili ngari ko dili. Ngayon, wala na siya pamilya tay. Wala may pamilya na. Wala naman na siya. Di siya mga anak di ay. Wala pa na anak. Pali asawa. Buutan mo na. May problema. Dugay na may kita na ko. Sige. Ito problema na. Sige na tay. Pero Mamasar pa tayo nito mga gamit. Nak. Ano trabaho sa ako? Tay, Ano trabaho sa ako kay mato na ka. sige. Ping tay. Sige. Pre, ito na ka pre. Oh, pre. Di pre ha. Oh, lakas ako. Amping pre. Sige, pre. Lovely. Kulpon niyo. Sira malagi ka. Ha? Ay pinuktok. Ha? Nabaguan ako diri sa lugar ninyo ya. Ayaw pagbago di ha. Bail at home lovely. Diri naman mo magpuyo na. Laki, nabaguan ako ya. Ha? Basi, pilar ka adlaw ya. Okay na siguro. Oh, anak mayo. Nya, imong eskwela okay ron? Eskwela pa ba ka? Sa karon niya, nag-stop na ko eskwela ya. Ha? Nag-stop na ko eskwela. Ano may edad ni mo ron? 20 na ko ya. 20. Nakayaw. Sa karon niya, wala. Oh, mayo na kayo ayos sa pagbibuya ba ha? Wala pa sa kong plano ya. Ana yun, kay sing maminyo po kag pinakalit. Ngayon hindi na magkagbinyo ka para tabang pa kasi mong papa. Tagiya, tas pakukog ka ng panganduya. Kaya Kay, man imong dalaga haron sa una mura mag
Anong bata ba? Katong nagkita pa mi ni pare. Kung dalaga na kay ka. Na, kao na ka? Unya na siguro ya, magkaon ako unya. Ya, Oh. Ay, sorry. Ya, sige. Diyan sa taga dia. Lovely ha. sige ya. Wow! Sexy man! Unyong, Agad to! dali ara man mo okay lakaw. Kasi ato ya. Nahanap kong tanaw ni mo, Lovely. Ya, In short, Lovely, ako ba gusto ni mo? Yari kay ko ni mo, kay gusto di ka pamiyab mo, Lovely. ya kabalin man kaya nga. Wapa na sa kong plano nga mag-uyab-uyab ya. Sige na ya. Kay mag-ilis pa ko tiwas. Hindi man ka musugot sa kuha. Ulit tao man ko. Isa Ya. pa. Tama ko balay. Kana yung gipuy-ani mo, pwede lang i-liberate. I-liberate mo. Sige na ya. Wala tayo mo ibayad yung papa ni Mano. Ya. Wala ko plano ana ya. Sige niya. Kinapa ko'y buhaton. Hindi nga mo gawa sa Gusto ni mo, katagali. Lovely. Ako kay gusto ni mo. Basta ay ko balibari. Ya. Ha? Sige na ya. Gawa sa Sige, gusto ya. mo. Ya. Sumo! Ha? Sumo! Ha? Hindi ka sa mga gusto kang mamatay? Ha? Ay, sumo! Mamatay mo na Lovely. Hindi. Mamatay ka nun! Ha? Saba lagi! Kasi mga gusto mo, at yun ang kapil yung papa. Ha? Saba, ha? Lovely! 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 Nasaan ka? Ha? Nasaan ka? Nasaan ka? Lumas ko ang kalpon niya. Bakit mo niyo? Sa bahis niya. Dako ko pasaling siya, ha? Bahis niya.
Salig kong kumpare. Ikaw ay ayaw ng tama na. Paipain mo lang siya. Kuan din sa tuwa. Na di siya pantaras. Ilang lovely. Kaya ato ng planuhan. Nga ato na ipapriso na siya. Na may batas. Mahimo pa lang ako'y mapatay niya. Pero din ako, ugawan na ako ang kamot ako para siya ha. Nay batas, mupriso siya ha. Silang, ato na siya padako. Pablain-balain lang ta. Nawala ta kabalo. Ay, pre! Oy, pre, ayaw paminsar. Aw. Relax lang gamay, pre. Niya, pre. Ikaw na ka? Oh, mana, Pre, syudad balay ba nga? Dagang sobra to. Ano hurot, oy? Ah, nangawa na mi. Ano ka ba? Oh, Bago na kanabot. taon na po. Oh, amo sila, pre, day. Nangawa na sulod. Nasulod? Okay, istorya sa isi mo, ha? Wala man. Aw, mayo. Hindi, pre. Kumusta yung trabaho, pre? Okay ra, pre. Aw, mayo, pre. Kay ako, pre. Apit ang ko kabalik ko trabaho kay gamay-gamay na po. Mahuman na po ako ang leave. Mayo. Okay yung trabaho ito, no? Okay ra. Butan guys, busing. Kaputan, eh. Ay, gani. Sige, pre, kayo mo trabaho pa ko. Sige, pre, sige, pre. Sige. Lovely. Ay. Lovely. Oh, kakulpon nyo. Dali. Asa rin ako? Ito. Mayo kay pati mo istorya ang papalibag na ko sa mga. Anong istorya mapun atay nga nagustuhan man pud ako. Ano gusto mo dito mo? Katik lang day kay mo balik itong gusto po di ay. Yeah. Pakipot lang gud. Nagustuhan jud nako ang imong gibuhat din sa ko. Diri rata. Ano man? Nagustuhan ako to yung gihiyo nga. Umura kong gipasandig diri ah. Tayo na isang to si pare. Wala nang lagi to sa tatay. Basta tingnan to. To ano to. Siyang trabahoan. Ano? Iya gini mo. Lovely. Hindi. Yeah. Relax lang. Hang naman kay kayo. Ano ba? Sige. Hayop ka, pre! Yung... Boses ko! Tama na tayo. Pasaylo ako, pre! Saylo! Pasaylo? Ya, pasaylo? Imong pangayo? Ha? Imong gibuhat mo sa kwa? Lovely, pasaylo ako, pre! Ang bala! Imong sa kwa? Ha? Bayaran ni mo imong gibuhat mo sa kwa ya. Mangyakis ka, pre! Nagsaling ko sa inyo, ha? Ang ka ipiso! Demonyo kang dako! Manyakis ka! Lang yan, hindi na nila makagawas. Pasaylo ako, Lovely! Pasaylo? Pasaylo ako, pre! Imong gibuhat Pasaylo? mo sa kwa? Nako kong pasalig ni mo, pre! Pasaylo ako, pre! Sabi na kong maayos ang tao! Hindi na mausap, pre! Magbago na ko, pre! Pasaylo ako, pre! Lovely, pasaylo ako, Lovely! Nadala lang din ako to, Lovely! Sugdungot ako! Dako pag-iibog ni mo, Lovely! Hindi na ako matawat yung pasaylo ya. Taas kaya akong respeto sa imo ha. Pero sa gibuhat mo sa kwa. Pasaylo ako! Ah, Payo-ayo lang nila sa tuwa. Naday siya plano. Pre! Pasaylo ako, pre! Sige, ito na ipadala sa Pisuan. nakatahi pa peso na tayo. Hindi na ko gusto makita yung dawan ng tawanan eh. Demonyo ka.